election, this is the first time that we will be having early voting hours. Mag-start siya, mag-open ang atuang mga presinto 5 a.m. Early voting hours tayo 5 a.m. until 7 p.m. Gipakita sa Commission on Elections Region 11 sa mga sakop sa media ang bagong automated counting machine kun ACM tumong sa COMELEC nga maedukar ang publiko hilabi na ang mga botante kung unsaon paggamit ang machine sa ilang pagbutar sa 2025 midterm elections. During the kick-off, which was December 5, I guess, and today also. Gipasabot ni Attorney Guy Innumerables, ang Assistant Regional Director sa COMELEC 11, ang sakto nga pamaagi sa pagboto. Sumala ni Innumerables, andam na ang ilang opisina sa midterm elections sa Mayo ning tuiga, bisan pa man nga naagihapon sila sa preparation process samit do na pay mga ACM nga wala pa makuha gawa sa ubang election paraphernalia og supplies nga ilang nga dawat nga magamit alang sa ACM demonstrations. Although may mga dumating na mga paraphernalia and supplies, andun na sa logistics provider for delivery na din sa mga treasurers natin sa province at saka sa munisipyo at saka sa mga cities. But basically, we are doon sa timeline na nakaplat na. Ano tayo? Updated tayo, andun talaga tayo sa timeline. Ang Miro Systems Incorporated gikan sa South Korea ang provider sa automated counting machine. Taas-taas og lifespan ang baterya sa ACM nga moabot og 14 ka oras ug walay angay kabalakan sa mga lugar nga walay supply sa kuryente. Assurance ng provider ng machines na yung batteries na gagamitin for the May 12 elections for the machines is aabot ng 14 hours minimum. And aabot daw ng 3 days if yung fully charged. So, dili sab problema hasta ang internet connection atol sa eleksyon. Yung machine natin is stand-alone, meaning to say it's not connected to the internet during voting. Ma-attach lang yan siya sa internet during transmission. Prior to the elections, we already identified those areas na may dead spots. Ang may dead spots na mga areas ang gamitin is yung Starlink. Gipasalig sa COMELEC nga hanay gihapon ang himuon nga piniliay. Sa karon wala hinuoy na monitor ang Police Regional Office 11 nga areas of concern sa Davao Region alang sa umaabot nga May 12, 2025 midterm elections. Taas ang ato ang pagmonitor kung naay mga areas of concern. Voting centers, pinaka-minimum man yun nato na duha ka PNP personnel. Pero for this election period, more or less 6,000 ang ato ang deployable na PNP personnel for the election. Covered na din ang mga voting centers, mga hubs, treasurer's office, offices sa mga COMELEC. No? So, kung naman galing areas of concern, magdungag ta para dito. Naman po tayo reserve. Positibo ang COMELEC o PRO 11 nga magpabiling hapsay ug malinawon ang piniliay sa Davao Region. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.